sa saya, Okay, 65-17. O sa may atong concern diha, John? Sino ba kung nabit kay ganyan din sa 23 na pagpaganap na ilis na ilis na sa pagulanan? Okay. So, ang akong pumunta na diha ba nga, naaraw ko yung mga isang karanghanan na ninyo. O, babae mo siya o lalaki. Ang pagpunta na din ha, kasi nung pagunangit sa buhiyota, dagsan na siyang bana o dagsan na siyang noon sa katawa. Okay. Kaya na ako may itong panganak. Okay. So, mutubag na ko, ang imong gina-quote, kining dini sa Isaiah 65, versikulo 20, tama? Nga naging dini, wala na'y unyay bata nga sa pila lamang kaadlaw ni usa ka taong tigulang nga dili matugub sa iya mga adlaw. Kay ang bata mamatay sa usa ka gatos ka tuig o ang makasasala sanglit adunay usa ka gatos ka tuig ang kagulangon sa pagtungluhon. Okay. So ang imong punto din ni ngano nay bata sa bag-ong langit o bag-ong yuta. So ingani mga pinangga, no, kini siya atong nahibaw-an nga kung atong tan-aon ang life expectancy, dini sa gitawag na tuog Salmo 90 versikulo 10, no? Dili bata ang edad nga usa ka gatos. Kay kung imo gin tan-aon ang Salmo, kay atong dilikyatan ang Salmo 90 versikulo 10. Di na mo na bata ang 70, tanawao. Versikulo 10, ang mga adlaw sa among panuigon may kapituan ka tuig. Kung bisan tungod sa kabaskog may kawaluan. So, ang life expectancy nga gisgutan dinhi sa Biblia, 70 ang edad. Unya akong adunay kabaskogon, mabot og 80. Pero ang imong gigamit dinhi nga Isaiah 66 bersikulo 20, usa ka gatos gitawag paghapon siya bata. Mao ni ngon dinhi. Wala na unyay bata nga sa pila lamang kaadlaw ni usa ka taong tigulang nga dili matugob ang iyang adlaw kay ang bata mamatay sa usa ka gatos ka tuig. Usa ni siya ka figurative igsuon. Abi nimo dinhi sa Biblia daghang mga figure of speech na ay gitawag na to og personification nga ang dugo makigistorya. Sa matong pagkamatay ni Abel, o niya, niingon ang Ginoo nga hain ang imong igsuon, ingon sa kain, dili ko magbantay sa akong igsuon, magbalantay sa akong igsuon, mingon ang Ginoo, ang dugo sa imong igsuon, ning tuaw ka nako. So, nabay dugo mo sulti, usa na siya gitawag ka, personification. So, sa Biblia, doon ay figure speech nga gitawag og personification. Ganina, nagtubag kita, mahitungod sa gitawag na to og simile, okay? Unya na idaghan din ay parables, mga symbols, uguban pa. Kininahulog ni siya sa figure of speech igsuon nga, ang usa ka bata, mamatay, usa ka gatos ka tuig. Wala may bata gitawag na itong usa ka gatos ka tuig igsuon kay ang life expectancy gibasa nato ang Salmo 90 sitin taman kini siya usa ka figure of speech nga but pasabot dito sa bag-ong langit o bag-ong yuta kanang gitawag na to usa ka gatos sama ra na sa usa ka bata kay nganuman imo makita nga maayo ang atong kahimtang dito, ang health maayo, ang environment maayo. So, alang ini punto hagi gisukip sa usa ka author sa paghatag sa pangunahon na igsuon nga ang usa ka gatos, mura lang gihapon ka og tawagan nga bata nga na nga punto. So, figure of speech ni siya igsuon nga punto. Next sa imong pangutana. So, kanak bang sa Sibruhanon 11:35. Okay. Nagingon ito nga ang anak iuli sa iyahang tinahan. Mm-hmm. Ang anak bang sa bagong langit o sa bagong yuta? Okay. Nga sa Isaiah 35, 23 lang sa rito. Naapay pagpanganak. Mm. Ang ako pumunta na diha ba? Kana bang dinhi sa yuta adinhi karon mga magtotoo, mm-hmm, o matinumanon babae man siya o lalaki, ihurot ba og pakig-uban niya sa iyahang pamilya
ang iyahang konparalita na minyo kitay siya o kalimat. Dayan ka na pang diha sa bagong langit o sa bagong yuta. Doon na po may gisgutan diha ng pagpanganak. Hmm? Dayon ka na pang... Mula man ko kabasaan ng naigisgutan nga ng anak diha sa Isaiah 66 or 65 igsoon. Katong, sa Isaiah 65:23. Katong imong giignon diha nga sa kuan mo, wala akong giingon nga usa na siya kagitawag na to og figure of speech kaning sa 65:20. Unya diha mangud sa gitawag na to og ang uban na gunahon nga kini siya matuman didto sa gitawag og usa ka libo ka tuig. Unya therefore human sa usa ka libo ka tuig na pagyapoy mga bata diha mangud ang gunahona. Pero aton tan-aon igsoon ang gingon sa balaan nga kasulatan kay kung imong subayon ning 65 igsoon alang man ni sa mga Israelites. Pero wala man matuman, adunay gitawag nato kay ang mga Israelites wala man magmatinumanon, adunay nitawag nato nga revelation. Nga diin, adunay hulagway dito sa bagong langit o bagong yuta. Nga diin, dili lamang sa Israel apan alang sa tibok nga kalibutan. Now, aduna ba'y pagminyo ay sa panahon sa pagkabanaw? Atong tanaw na, ang gisgutan mo ni mo ang bata. Dini sa Mateo 22, okay? Mateo 22, versikulo 29b, okay? Diha ta magsugod sa versikulo 23. Okay, Mateo 22:23, adunay sa Diyosyo, ang mga sa Diyosyo dili mo tuog pagkabanhaw. Now, diini nga punto ha sa 24 nga nag-ingon, magtutudlo si Moses nag-ingon kung ang usa ka lalaki mamatay nga walay anak, ang iyang igsuong lalaki kinahanglan mga sawa. Okay? So ako na lang siyang i-summarize aron di nato mabasa og taas. Ang mga sa Diyosyo, dili mo tuog pagkabanhaw. Aron etes nila ang theology ni Jesus Christ nga sayop, naghatag silang example nga lisod nga pangutana alang kanila. Ang matod pa niya, kaya di mo sila mo tuog pagkabanhaw, aduna kuno'y lalaki na minyo, o niya ababay na minyo, o niya namatay ang mong lalaki, siyempre na may balaod ang mga Hudiyo igsuon nga gitawag na tuog, minyuan niya ang igsuon, aron ang gitawag na tuog kabtangan nga bahin sa iya, mahatag sa iya ha. Unya, pag minyo sa igsuon, namatay. Unya, giminyo anasat sa isa ka igsuon, namatay. Hantun iabot o gikapito. O niingon na yun ang sa Diyosyo. Dito sa langit, kinsa may iyang maasawa. Okay? So, naghatag silang problema. Kaya di man sila muto nga, adunay pagkabanhaw. So, ang tubag ni Jesus Christ din eh, nas ba yung tinyoybi? Ingon siya din eh. Apan kanila mitubag si Jesus nga nagingon, nangasayop ka mo, kay wala ka mo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. 30. Kay sa pagkabanhaw, okay? Sa pagkabanhaw, kay sa pagkabanhaw, dili na sila managpangasawa o managpamana, kundili masama na sila, may sama na sila sa manulunda dito sa langit. So mo ni klaro nga theology igsoon nga, sa pagkabanhaw, sama na sila sa manulunda dito sa langit. Dili itong sa Isaiah, kaya sa Isaiah igsoon, doon na may daghang figure of speech dito, niya, plus usa to siya kagitawag na itong conditional alang sa mga Israelites, o niya, ang Israelites wala makatuman ni Ana, busa gihatag sa Dios nga ito sa mga hintil, o gihulagway pagdako, diha pinaagi sa Pinadayag Kapitulo 21. No, nga mauna ni ang gitawag na itong heaven alang sa mga tao, mga luwas. Okay? Balik ka ni mo, Igzon. Napakailahi nga mga pangutana. So, no. Okay, go. Basta ako nung nag-upasura. Okay, go. Isaiah 65:23. Okay. Sila dili magbuhat na walay kapuslanan. Ni manganak sila alang sa kagulanan. Kay sila mao ang kaliwatan sa gipanalanginan ni Jehova. So, ipasagot niya ba? Wala man mag-ingon din Ixon nga mga kanang magkaanak sila. Ang ingon din eh, sa dili magbuhat nga walay kapuslanan ni mga anak sila alang sa kagulanan. Wala mag-ingon nga mga anak sila dito. Kining gitawag na itong ni mga anak sila alang sa kagulanan. Kay sila mao ang kaliwatan nga gipanalanginan ni Jehova. So, ma-explain na ito ni Sexon, mauni akong giingon nga, kini nga sitwasyon alang sa mga Hudiyo,
pero wala na siya matuman tungod kay sila nagmasinupakon, gihatag sa Dios ngadto sa mga hintil o gibrood niya ang iyang saad mao nang nalatid sa Revelation. So ang Isaiah 66 o 5 bersikulo 23 wa magingon sumala sa imong nahibawan kundi li nahayag dito sa Mateo 22 bersikulo 14 ngadto sa 29. Okay? Sige. Okay, daghang salamat igsoon sa imong pagpanawag. Kawas ko na pa kay lain nga pangutana. So, mao to si June Tabara, no? Daghang salamat.